Na ako karon sa Senior Santo Niño, Tuesday morning, before ko moadto sa ospital, nangayo ko guide sa Senior Santo Niño nga unta okay ra ang tanan. Unya strong ko kay ako ra mang usa. Naglakaw-lakaw ani, nagprepare kung unsa angay i-prepare. Kay gipakatawo tas kalibutan nga mag-inusara di maglakaw-lakaw ta sa atong mga desisyon sa kinabuhi nga kita ra sang usa. Nihugot sinang banding. Bitaw. Mao na guys. Naari ko karon sa ospital, human ko dito sa Senior Santo Niño, muna guide nako. Akong gi-admit akong kaugalingon for admission. Nangita ko room. Uy, pag abot na ako wala may room. Bitaw guys, pag Monday dire mi, gingnan mi nga balik mi kay wala na jud perti na jung daghana nga nagpaabot. Di na ma-occupy. So nagsayo ko para sad nga makakuha og room, nisayo ko. Wala pay tao. Tanawa. Unya kay gusto lagi ta nga maukuha ni atong polip, ma-healthy ta balik kay na may gipamatis ng bandin, huwat ta. Hangtod kanus ata hatagan og room. Pasensya ra jud ani ang atong agdon na ako'y kachika-chika samtang gi-enjoy na lang nako ang akong 8 to 6 nga paghuwat sa gabi. Mao na siya. Ato na lang enjoy kay kita ra mang usa kinahanglan man jud nga mag-istorya ta nya kani nga time naa nakoy room giting na nako nga oy bankali na kay room o nahapis ng bandin kani sila wala pa ni room sila guys. Mao ni akong ka istorya ka chika samtang naghuwat nya kay para lagi ta nga madali ra ang time nya tabian sad sinang bandin o nagka-istorya mao na nga dali ra sad kaayo nahapunan nya karon kay samtang ta gitagaan tag room nagpaabot pa man ta kay limpyuhan pa man. Gi-interview ko guys, gipangutana ko nga Bancale Mary Jane. Asang pasyente niya nako nga. Ako ma'am. Siya ikaw di ay ma'am. Kisay mong kauban. Ako unta tubagon. Akong kaugalingon. Mao to ako gingnan. Ako ma'am, ako'y pasyente. Wala kay watcher. Niya nako nga. Akong bana. Ni duty pa inig abot mo ari to. Gigutom naman sinang bandin kay gabi na lagi wa panabot ang watcher di maning kamot ta. Ni nananghid ko sa nurse kay basin mapuspusan ko na anara ba ko inimtag ingnon niya ako oy nay pasyente diri nga nilayas na mapusasan man siguro ko di oras wara ba ko'y kauban wa joy mo rescue nako nananghid ko siguro guys oy akong giingnan man pwede ko mukhaon sa gawas kay close naman niya close naman ang kantin pag adto nako guys nibalik sad ko sa agi sus ni ana tawon ang nurse nga okay ra ma'am ayaw lang jud palayo ma'am ha nako di ko mo palayo oy na worry taon siya. Moto nagsige kog lakaw-lakaw sa gawas, nangita ko kung asa ko angay mukaon, bahala na basta kay masudan akong tiyan, nga masuod ko sa room, kay basin masuod ko wala pa ang akong watcher, dili na ko kagawas. So, naningkamot ko nga makakaon. Mabusog akong tiyan, may na lang adto sa room, okay na kaya nga akong bana, giatiman sa niya akong mga anak, yang gi-check ang mga assignment, unsay angay dito i-check kay mga estudyante man ang tulo. So mao to naabot na ko sa kananan nikaon ako diri kapita nya wala lang ko nag-video kung unsay akong pagkaon kay dagdali-dali na ko nya murag medyo gigutom na sad. Nya ang akong tubig nahurot naman nangita ko og hulog-hulog piso kay may na lang maka-save kay ang atong mahulog balig 4 ra kaysa magpalitag 20 ang bottle. So mao to guys winais usahay. Nya naabot na ang ako ang watcher. Dito na siya sa akong mga anak, nangutana ko kung unsa, niya okay na daw sila dito, niya pagkahuman, niya siya sa ako, niya iyang gipa, ako siya giingnan nga, naay pasaynan. Pag human sign, gitagaan siya sa iyang name tag na sad, kaya ang mga watcher ba, habutangan man di ay ana, para inigsuod, diretso na, di man pwede kasuod, ang walay name tag. So, mao na to guys, nga namin mga name tag kaming duha, nya kani guys naa pa jud nagpaabot nga pasyente na adiri dapit sa luyo namo ay wa pa sila room. So karon guys nisakay na ko duha ka ligid dili unta ko mo sakay guys kay healthy raman ko pero buyagoy okay raman mo lakaw. Nya karon kay pasakyon man ko sige enjoy na lang ni nato atong pagsakay-sakay layo-layo sa jud ang akong room. Enjoy na lang ni nato while ta nagsakay aning duha ka ligid. O di ba? First time nako jud guys. Wa jud ko kasuway pira kuan lang gyud nga ingani pero wa jud ko nagdahong nga maabot ko sa ingani nga punto nga ma-admit ko
Mao kinahanglan kita mga mama kay usay malimot jud ta sa atong mga anak, sa atong family, ato jud i-check kung unsay mga abnormal diha sa atong na-feel. Magpa-check up dayon. So mao na ni among room, guys. Tabian ni nang bandin ay naabot bisag asa na day mi sa room. Mao ni among room. Kita-naw na ko ang CR. Okay ra kayo ilang CR o. Mao ni akong ganahan ay flower. Mao gi-check ni nang bandin. Unya arita diri balik. Mao na siya. Ang kaning window, nindot kayong background, pakit-on ta mo unya. Ini ka morning. Okay kayang background, kay makita daghan kay building. Grabe no, ang Cebu, daghan na nag-building. Nya kani siya mo uli, iya ko biyaan, akong gingnan dili ko ni mo biyaan, kay mahadlo ko diri kay hospital ni. Ayaw jud ko biyai, kay gusto siya mo uli, kay sila kuno dito mama, o ang bata, way kuyog. Ako rang usa diri, sus ginoo ko hospital, dili jud taon ko musugot nga ako rang usa. Mahadlok man ko guys, we. Bahala isiga tanan suga basta naalang ko'y kauban ining kagabi wa ako pabiya mana guys pakit-on ta mo diri na ako gibutang ang bag mao pa jud pag-abot namo 8 o'clock ni 8 PM kami na kasod sa room. Grabe ka kapoy unya ang ako ra ba unta opera 3 PM so wala na ko nakaabot. Susaon na lang sad ni, ma-extend ni. Grabe jud ang room grabe ka demand gyud ang nurse manggod kay walay nurse, kulang ra jud ang nurse ang hospital. Ang mga nurse asa na kaha? Kay kung naalay nurse daghan mag-room. Dili sila ka provide og room kay walay nurse kaysa may mag-atiman. Og i-check sa kung bana ang TV kung muon ba. Yung iyang gi-check, murag, muon jud. Mao ni guys, inya morning na, gitagaan ako og pagkaon, akong bana ni uli na kay mo duty na sad. I-open na to. Mao ni ang suod, chedeng, naay rice, naay bread, naay beef. Okay ra sa dilahang food, unya naay sabaw sa isda. Unya naay milk. Naay siya milk. Diba? Naay milk. Nya mga unta guys. Ako rang usa diri. Hotdo ni nato. Bawal magutom. Bawal magutom hotdo ni nato basin mabtanta sa nurse. Kay karon kay ako ra mangusa. Pakit-on ta mo sa view sa gawas kay morning naman. So mao ni ang view sa gawas. Morning. Akong makita sa gawas sa akong room, dagan kayo building no. Nya kauwanon. Lain ang panahon. Kagabi nagwan-uwan di ay. O kay ko nakatarong og tulog, nagmata-mata ko ingani man ko basta naa diri sa hospital ay. Nawa. Grabe no, dagan kay building. Asa ni siya nga side, Ayala ni siya nga side, dagan kay building diri dapit sa Ayala eh. Basta kung sakto ko, Ayala siguro to. Nya kay morning, mag-exercise ta. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Atong tarungon kay di man kaayo maklaro ang view. Ako rang usaan ni guys, ni uli na akong bana. Akong gilingaw akong kaugalingon. Nag-video ko. Mao ni guys, basta masakit ta, di positive lang jud ta, bahala kita rang usa. Exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ay nako. Naday ko i-chika ninyo guys, samtang ko nag-exercise diha. Gabi pagsuod nako, naday ni ari nga nurse. First jud nga nurse nga nisuod. Nangutana siya nako na siya mga question. Hala, niya na jud siya. Ma'am, 41 na ka, di lagi halata. Di kuno halata sa akong nagdagway. Unsa di akong dagway, uy, wapay buot. Grabe sad. Nakaingon sila sana all. Tulo na daw akong anak o niya. Ang ako daw kuno na murag dili pa 41. Bitaw 41 na bitaw ko guys. So, yung pagtuon ninyo sa akong naong, oy, walay buot. Maura to akong chika guys. Hinaot na lingaw mo. Seryoso kay ko nga nag-exercise no. Pero gilaay na ko ani guys, kaya ako rang usa diri. Sige, laban lang jud ta. I-update lang ta mo next kung kano sana sada akong schedule kay nagpaabot pa jud ko sa akong schedule karon kay wala pay time.
So man na to, bye-bye. Salamat sa inyo pagtanaw. Thank you. Bye-bye. God bless you.